everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Yes, sir. Ikaw? Berting Cobra. Berting Cobra? Mao ka na nga akong pangalan. O siya mao si Minda. Pero ang gipaybaw ni Sir Carpio kanako, mao nga... Kung adunay break pattern, aduna sa tay break ni. Okay. Mga kauban, paminaw ka mo. Ang mupuli kanako, mao na kini siya. Si Berting Cobra. Og siya si Minda. Muistar pa ko din og pipila ka semana. Aron sa ingon, maklose nimo ang uban natong mga kontak. Salamat kayo, Chuck. Pero nganong gitabunan nimo ang hapit katunga sa imong naong? Gusto ka mo tanawon, Chuck? Unta, kung mahimo. Ano yan? Oh. Uy, Naadlo ka? Scarface? Ginawatan kinis sa mga taong nahigugman ako. Nahigugma? Nahigugma nga mo patay. Ingon na ni ang dagan sa tong kinabuhi. Ni malas lang sila. Wa sila mo lampos. O swerte pa ko. Nga nagkinawa pa. Kinsay nagbira nimo? Wa maili. O unsay gibuhat mo? Nagpaabot nga ilang tiwasan. Berting, Pwedeng musagbat? nganong di? Pila ka buok sungayan sa grupo? Naipipila. Pero depende unsaon nga mahumok ang ilang sungay. Mao ba? Ug kanang mga kauban na to karon, mao kana ang atong hagbunganan sa nagkalain-laing area. Salamat sa inyong pagdawat, karako. Okay ka, Berting? Okay ka? Hinaot nga magkasinabtanay ta. Yes, Manda, yes. Nakita na ninyo. Maayo ang collections. Sud lang sa pipila ka semana. O, Jack. O, salamat. Nagpabiling ka sud sa pipila ka simana aron paggiya kanako. Mando man usab ni Sir nga dili dayon pabiyaon. Salamat, Jack. Hello. Kumusta, Berting Cobra? Sir, Yes, Berting. ibaw ka na din. Okay, sir. Maayo ang collections o kusog ang halin. Very good. O panahon na, nga pull out na ko si Jack. Pwede na, sir. Kita na gid ang nagduma, Herbert. Ayaw pagpagkasiyop sa pagtawag sa kumpangan. Berting. Yes, Berting. Salamat, Ara. Kung ikaw si Berting, ako na usab si Minda. Oh, salamat, Minda. Almost 500,000 ang gikita sud lang sa tulo ka adlaw. Grabe. Oh, Berting. Ngano nang upaw ka man? Wa, Minda. May problema ba? Wa lagi. Okay. Kuhaan pa sa dinato sa maintenance. Giandam na ba nimo ang mga sobre para nila? Yes. Sa nag-uniforme, sa elected, ug sa ubang sanga. Okay. Mao ka ng buhata.
Bay, PRJ, Di malas ta bay? kisa may magtuo taon oy. Nga, masira ang call center nga atong gisudlan. Maulagi. Pipilan lang kabuan. Manganak na si Maris. Unya karon. Wala noon tayo trabaho. Nya, sa plano nimo? Panahon na tingali nga. Mo-apply ko sa pagkapulis. Ha? Magpulis na ta? Oh, RJ, sayo man lagi kang nauli. Dili ba duty ka man? Wa na may trabaho, Maris. Ha? Nga naman. Gisira ang call center nga among gitrabahuan. Mao pa. Oh, mao na day Maris. Malasa jud ay. Hinuon. Usahay. Mao gyud ang mahitabo sa atong pagpanarbaho. Hapit ra ba ka manganak? Dili pa man tingali ta mapas mo. Kay nagsige pa man sab ko sa akong trabaho. Oo, manggani, pero ang imong panginahanglan unya sa imong pagpanganak. May natikom na ko. Pero gamay pa noon. Pero dili ko magnika. Mangita kog laing trabaho. Unsang trabaho ah? Magpulis ko. Kaming duha, day Maris. Oh, ayaw lang kahaan ng trabaho ah, uy, dong. Nga naman, Delikado man gud ng trabaho ah. bisan unsang trabaho, naa ang risko. Naibaw ka baya gyud nga kadaghanan. Dako kaayo ang risgo ang trabaho ah. Naidagang nalambigit sa illegal nga kalihukan. Depende na sa taong magpadaan na. Pero kung limpyo ang imong konsensya, dako kag agtang nga ikatubang sa katawan. Kung magtuman ka lang sa serbisyo nga imong gipanumpaan. RJ, Hay, at last. Kompleto na itong mga papers ba, RJ? Oh, Bayrode, Mahiyong tawag masortihan ta eh. way ko mo sa pagsuwaybay. Wa na ba tayo ligong bakir? Mas maayusad nga wa tay bakir. Aron sa ingon, dili ta makautang og kabubuton. Pero, nahibaw ka na ba yung panahon na ba, RJ? Palakasay. Paswerte lang ning ato. O sige, ato na ning isubmit. Oo ba? Ta, isubmit na yun nato. Saman, kano sa? Karon dayon. unsa dong RJ? Tinuod ka ba? O day. Pero mag-agi pa mi og daghang training. Mao ba? Mao ka na, day Maris. Unya, kaya kaha ninyo. Aw, kayahon. Pero, matod bila. Lisod na bagyo ko, no? Bahala na. Ang importante, nga doon na tayo strong determination nga makabot na to ang atong gitinguha. Oo ba, RJ? Kay, dako na ba kayong tiyan ni Maris? Sa sunod buwan, mamusa ka na. Oh, Rodi. O, unya day, kanus ka man mo leave sa imong trabaho. Sa sunod buwan, muliv na ko sa akong trabaho. Hello. Sir, mananghit bini mo. Sa unsa, Ara? Moadto mi sa Cebu. Kay gusto ni Tisoy nga masiguro ang akong kahimtang. Ang kahimtang sa akong gisabak. Oh, mao ba? Yes, sir. Pero atog tungura, almost 4 months na ang akong tiyan. Di lang kayo magklaro, good. Uy, mao ba? Hapit ka na di ay maganak. Yes, sir. 8 months na. No problem. Kuhaig 50,000 ang inyong remittance.
para inyong gastuhan. Thank you, sir. Okay, bye. Tabangan ang buutan nga sakop. Ni anak kita sa Cebu. Okay, mga ka. Pagkatapos, muadto ta ni Doktora Pardo. Ang ubay gay ni. Okay, tana? Pero sa dili pa, muhapito na kog kwarta para lang. Magpada ko kwarta sa kumangon. Wa ko'y pagsupak. Di ka ba di ay makikita niya? Dili na lang, arang. Oh, may text message ka, RJ. Uy, Mr. RG Kondo, claim your PEPP remit AJX 882329 ZEP at ini Pala Express. RJ? Kwarta lang. Kung kwarta, kinsay nagpada. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.